buntaga makauban nato kining duha ka kining engaged couple gikan sa Cebu City magpakasal unta ni sa makapuso ni atong weekend apan wala mahinayon gumikan ni atong nasinati nga krisis karon ato silang pangumustahon ug unsa na say plano kanus amang gyud mahinayon kining ilang paghigot sa kaminyoon. Makauban nato si Mary June Villasawa o MJ ug iyang pamanhunon si Romel Vincent RV Enriquez. Good morning ninyo. Yes, Good sir. morning. Mayong buntag, Sir Nico. Good morning kang MJ o kang RV. Unsa man gyud nakapaaghat ninyo, naka-decide mo nga di na lang gyud idayon ang inyong wedding? Para sa kuha, sir, kay ang amuang tagsa-tagsa ka mga pamilya maglisod og ari sa Sugbo. Kay gumikan sa ECQ. Yes. Kaya ako ang ginikanan kay naaman sa Negros. Nya maglisod jud sila kay naka ECQ ta dinhi nya sila dito GCQ. So nya risk go sa dayo kung mobiyahe sila ang paingon diri sir. Pero you've been preparing for your wedding as early as kanus aman MJ o RV? January, sir. Yes, late 2019 nagplano nami with friends and families nya supportive sa kaayo ang mga friends and family. Mao na nga muto nga we are very hopeful jud. Pwede mi nagtuo nga kit maapil ang Philippines kay China pa man to ato nga time. So dihang naka-decide mo MJ o RV nga i-cancel na gyud ang wedding unsa may gibati ninyo? For me sir, it was frustrating jud pag-una. Kapoy man paghuwat good niya. Ganang, syempre we're not getting any younger mo nga ganahan na gyud kami mo settle down. So muna we thought na 2020 is the perfect time for us to get married niya. Saon man naabot man iwa mami choice kundi dawaton gyud. Ang importante nga healthy among pamilya, among friends, kay matuman ra man jud ni pohon. Si RV unsa gibati nimo? Dihang naka-decide gyud mo Sir, duha. kanang medyo nanggigil ko, sir, kay kinalaging nag-anak ka, pero ninyong andam, contact dito, contact diri sa mga photographer, unsa pa na diha, catering, pero all of the sudden, nakalit lang ka, postpone, gumikan na itong insecure ba? COVID. Mo to marag, sige na lang, dawat na lang, kay saan taman, nagiplano ang kita sa nani. Pero karon God's do na perfect time. tinoon, God's perfect time. I understand on the day sa inyong wedding atong pag-weekend ni adto jud mo og simbahan ni adto mo pari pa-explain me unsa inyong nag-unsa man mo didto sa asa tong simbahan? Sa sir, sa chapel sa San Carlos Seminary College. Oh, Yes, sir. prelude for marriage pud daw ang matawag ato sir prayer for us ilabi na nga na-postpone ng wedding tungod sa COVID. So tingali kada couple nga na-postpone nilang wedding mao ang pinaka-importanting gikinahanglan pag-ampo gyud. Kung doon na may take away o mga learnings ani nga experience ninyong duha unsa man? Daghan sa mig discoveries sa among kaugalingon sir nga dinha nagpundong mas maka-reflect dagag taman and ma-realize nimo nga di pud nakasayo ng kaminyoon. So kung kinahanglan pangandaman dapat man ang pangandaman ang kaminyoon dili ang usa ka adlaw lang nga kasal. Nakarealize ko, sir, nga we need to be patient yun, no? Libi na sa panahon karon nga di gyud na matag-an, no? So ang ato lang nga mo-obey nato sa rules sa ato ang gobyerno o padayon nato nga manalangin sa kitasan nga puhon-puhon matuman na gyud ang mga gipangandoy. So ana lang gyud sa All right. Daghan kayong salamat basta ang puong ninyo ang importante ani pabilin ang panakigugmaay, di ba? Of course, in God's perfect time mo nimo RV, di ba? Mao man siya na pinaka-requirement sa kaslunon nga magkahigugmaanay. true love. True love waits. Wow, thank you so much. Very well said. Daghan kayong salamat. Pwede ba may muhangyo dai kuno pampabuenas ta total minyono na bitaw ni. Kiss ko no. Sa engaged couple. Puhon na lang, sir. Legit na lang. Puhon na lang. Puho na lang ini ka June 28. Puhon sir. Thank you so much. Daghan kayong salamat sa Thank you. uban kanamo karong buntaga daghan mig nakatunan kaninyo sa engaged couple si MJ Villasawa o si RV Enriquez.